Lagunsa si Mads Panyang diha. Sa man niyang gibuhat? Mads! Mads Panyang! Nagunsa ka diha, Mads? Unsa? Nagunsa ka diha? Sumada kung sa ko diri sa imong pagtan-aw. Nalibang. Balo nang inhas, mukha na pa. Gabi hay blara pud nimo, Mads oy. Wala high blood man ka. Isabi ni mahiblad anang way sudan. Sige nag-asin. Sure oy. Ikaw may sudan? Inhas pa ka diha ana kuha pang makinason. Bitaw Mads, nadya kinasun diha? Sa di na oh, kinason, sa di na. Kinasan. Hay blara ani bayhanan ni oy. Si makabang tanan nag-unsa ko diri anang inhas ko unsa man di ay. Di sa pud di ko mangutanan nimo no. Ako pa nimo no madsikon lang inhas ka kay sige ra padako sa imong kuan kalubinan. Hay kalubinan. Magani kalibutan, kalubinan pa. Inhas diha ako para makasudan mo. Kapoy manginas Mads oy. Nagtrabaho ni Buminti sige ra kuan lubog sa banig. Inuo ko. Magluno. Ya unya mangahay na pagsabaw. Makuha ko kinason dire. Pag daghan nimo ko, mga sabaw Mads ha. Kuyaw pud nimo. Iti mag-inita diri ay mangayo ra kag kuan. Sa kakuan kanang presidente. Presidente ra ba di ay? Ayos dire. Di lagi ko Mads, init kayo, madato kong beauty. Ay wow, murabog na beauty. Bako. Ay kasamok. Di maras na pug ko. Asa naman ka Mads? Uli na oy ngano man si pangutana. Sa mga Mads, na ko tabi sa imo ha ba? Unsa man po daw na bi? Sana. Bahin Ayun sa... na. Ha? Maayuhon ba na? Mayuhon kung ganang nga maminaw. Sige minaw ko. Di mo po ko chismosa. Sa na. Bahin anang mga... Ay bi lingkod diri bi, lingkod diri. Lingkod ta. Dali bi, paglingkod ta bi kay kuan para maka no ko. Sige unsa man diri pag kuan ay palikod sa kuan. Ay, ito Mads, itong sa... Diri ba ismo diri kay Anak ko sa TV Mads ba? di atay man ka oy. Sa TV naman di ay binog tinuod nga kinabuhi. Mo ango. Magani no, kung itapik sa imuha no. Kung ano sa akong nakuan. Ay Ginoo ko imong jud gidugay-dugay ba sa TV. Ano di asa sa TV? Ang Ginoo ko pa niyang kung maupay maksot kay now. Ang batasan labaw pa sa naong kamaksot, maot. Sa ni maksot. Maot ba pangit? Kung usa ka pangit ang iyang dagway, mo sa ang iyang batasan. So ang imong pasabot na gyud tao ingon ana. Naajud pa niyang dili yun. Kung unsa ka pangit sa naong, Mo sad ka pangit ang maupod batasan. maupod ka pangit ang batasan. Oh. Di Ginoo ko mura magwa man ka na sanay, mura magdi tao. Karon pa ka nakabalo ana. Mo gani no sa TV gani na ko nakita ang kuhala Diyos ko. Kung usa pa di ay kamaot sa iyang hitsura mo pud kamaot ang iyang batasan. Dami alagi kumuton Mads oy, naglagot ko ba? Na high blood ka. Nahiblad ko eh. Lagi sa TV ra ka nakita. Ako kay Gani nakaagi jud kog tinuod na ingon ana nga batasan sa akong pagkatao. Ikaw? Oo. Kung sa TV naman to na ko nakita Mads oy kung usa siya kapangit mapud yung batasan. Ana jud ingon ana Mads, kung unsa ka pangit ang naong, maupod ka pangit ang batasan. May undag kung unsa ka pangit ang naong, nya muutan kay batasan. Kay madaladala ra na. Ano mabawi-bawi ra. Ibawi ra nya. Unsaon man nato nang kuan? Pangit pag naong, Pangit pagbatasan. ay, simba ko. Uy, Jesus Lord, name. bakit lang gud ta maging ana no? Ay, Ginoo ko. Abi na unsa imong chismisan, Ginoo ka TV ra man di ay. Kung ganing na high blood gani ko nagtan-ano lami kay kumuton nga kay laga sa TV ko sa tinuod ang lami ko. Ang dagway lagi mas murag kumuton pito kayawa ang naw. Uy, grabe naman po na. Ito kaya wa, Jud. Lagi mas. Unsa gid naong daw niya? Makuan mo describe daw. Ayon naman describe maot yun siya. Kasi buntis ka Nicole, kinangalan Uy, sa simba iya. ko, di ko buntis na. Nag-control man ko. Ha? Nag-control ko. Sa klaseng control? Basta. Muscle control. O kuan, withdrawal. Nag-pills ko, Mads. Nag-pills ka. Yes. Nag-pills Pag pills yun, kipahat yung kinabuhi. Ginoo ko tawas ako, nanginas ako kay way tarong sudan sa balay. Dito, Mads. Abot pa ka diri na hindi ko sa imong chismisan. Ala, di mo ko mahimutan ko kung di na ko matabi sa imo, ha? Sunod gani ha, magchismis ka kanang kuan, kanang tinuod na panghitab ko sa kinabuhi nimo kay para ganahan to aminaw eh. Ginoo ko. Ay, Ginoo ko, mamura magkago. Nakaagi naman kay kana. Kagi na good pero kapong bago eh kanang when new diha nga machismis na to diha. Ay naa, Unsa man? kung bintahuso ka siya. Ha? Bintahuso ba ka ng sugrista good? Unsa man na? Di na ko ano po na ako na siya kanyang. Unsa sa tinuod na kinabuhi? Tinuod na ko O sa TV na pud na. Dilis, tinuod na kanyang. Unsa klase ni pagkabintuhoso?
Di siya magpalupig. Kung usay nasa imo, mapoy nasa iya ha. Eh di na pwede, bawal man na. Lagi na ko anak pa niya. Hindi mo tinood na kinabuhi, chod. Yes, pa niya, katinood nga kinabuhi. Silingan Siya- mo na. Dili. Sa man mo na. Kuan. Kailara ko siya pa niya. Uy, kailara na ko ba? Anak gid ang tao ni Cole, wala gyud perfect na tao. Pero ang pinakakuan manggod, ang pinakapait manggod kanang pangit ta ka sa papangit sa batasan. Una pinakapangit, bintahan na lang unta nang gwapo ka pero batasan maot, okay ra kay murag pantay ra. Guwapa or guwapo. Malag maot ang batasan, nabawi mas mga gwapo, gwapa. Kung saan mo kasali mo pangita? Anak kay nang kwak kwak kwak. Ganahan ka. Duwali no. Ako pa niya, bahala na ko sa kwetsura. Di na ko sa puno ko batasan. Bitaw anak jud. Si wala lang i-chismis diha ah. Murag wala naman lang siguro to pa niya. Di kay taog na kaayo, muuli na ko kay yung ko maggamo pa ko sa oras. Lagi pa niya. Oh, sige na, humana, salamat. Sunod ha, pag chismis, huwag ka nang chismis, huwag na tinarong mo, kanang ganahan, paminaw. Sige. Wadi Sige na, ka giganahan namin sa kong Oh, sige na, bye. Marites.